myself Salamat sir. So we are here in Amaya View. So ato ning libuton diri unsa na diri karon. First time pud nako. So nata entrance fee nga 50 pesos para makasulod. And tara, sugdan ta na. So maguna ta diri sa view deck Hugo Skyline. So view deck diri daw this way, so let's go. First time po na ako diri. Sige na ko makitain ani sa Facebook, mga kontra nila, mga Instagram ganan. Wala ko nasuya, na curious lang ko sa gid ni ka. So layo gid kay siya, mag 30 kilometers sa siguro akong gibiyahe, pero gikan to sa kuan El Salvador. So karon natuta na to sa view deck kung unsa gyud kanindot ang palan-awon diri. So tara, kuan sunset. Nindot kayo. Nindot kayo diri. Nindot ka dito di ay. Nindot kay diri bay. Kung nasaya-saya lang ko ganun diri. Pero alas 11 pa man daw sila mag-close. So, ang akong problema ang memory card kay base na full na ni. Pero try gyapon nato maka picture ka dito. Dapat so tapos na ta diri at sa Panila ka lugar. So balis na ta. So karon mo ta karon sa Laris Hill kato nasa akong likod katong karon. So tapos naman ta dito sa view deck, try na punta dito sa taas. So tara.
bulag-bulag man pud ni ka naman gusto ka kuan andamayon yung mga tuhod kay medyo sa kaon o taas-taas kayong bagtason to pa dito sa unahan dito dito Noah's Ark pero mo to ganahan po ko mo dito wala magkapoy na magtibok adlan ako naglakaw-lakaw wala kayo kwarta puro ra gasolina wala kayo kinaonan eh nay padali kong kwarta please palaban ng mama so padayon ang gihapon ta biski wala ka tayo kwarta importante malingaw ta so tara nakausap ta kita rata dito kay bahurot ta to member card gusto na ako na makita po ninyo so ang tanan diri sa pagulit na ako karon adlaw so sige kita kits dito bye bye. Sierra del Oro Beach mo gid akong gianhi diri kaning perminti na akong makita sa Facebook kaning yelo ba kaning kailan mo ani na kana siya si Bumblebee so hapon naman kayo muli na ako kapoy na pod ko gigutom na ako so let's call it a day and let's go home di na ako mato sa Noah's Ark kapoy na kayo